everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Kabog na oras akong utok ro na. Ay, Rickson! Hoy, nga nung taong naligo mang kadiha. Hawas na diha kay manarbaho ta. Ay. Hoy, ignorante. Gilad na lang ka, oy. May trabaho ko sa Bado. Sa una, wa kay trabaho ko sa Bado. Pero, karon doon na natay trabaho ko sa Bado. Busa hawas na diha, kay malate na ta! Unsa? Oh, siga man naman tani mo. Kinsa man kunay nagsulti nimo nga manarbaho tag sa Bado? Si Papa! Hoy. Ay pagbut-buot diha libata ka, oy. Hoy, wasa ko magbuot-buot, no? Si Papa ang nagsugo na ako ipatawag ka aron makapanglakaw na ta paingon sa trabahoan. Oh. Bisita ko nimo. Ikaw na say naghatag anang ideyahan ni Tito Luisito sa. Sa diha, oy? Lisap taon tanan, no? Kuan, ha? Paminaw, ha? Imo biya kong gipukaw ganida. Imo pa kong giilad. Pues, manarbaho ta. Aw, ikaw ni trabaho dito, kung gusto ka. Oh, kung di ka mutuon ako. Lukaw! Ato as papaloy sito ay. Para mahibaw ka nga wa ko magbuot-buot. Bawa di ba? Bisita ba yan ni mo eh? Tito? Tito, kuwanto ito ba? Dili lang ko mo trabaho karon dito, ha? O ganong dili man. Kay wabay ko maanad nga mo trabaho sa Bado dito. Kinahanglang mag-anad ka na. Tungod kay si Layla, gustong mo trabaho sa Bado. Sipsipag ng bihana dito eh. Wa siya mo sip-sip na ko, Rickson, tungod kay ako siyang anak. Ug dili na kinahanglang mo sip-sip siya na ako. Pero, Tito... Kawas pa. Mas makaayo sa kumpanya nga naa mo sa Sabado sa ting trabaho. Aron mahimo kamong mayong ihemplo sa atong mga trabahante. Kanang... Usan lang gede ka adlaw nga kung day off ini? Masuko na gitog sa Mots Venus kung mahibaw ini. Seryoso ka ba gyud anang Venus, Rickson? Oo, Tito. Seryoso man. Taod-taod na gud mi nga uyab. Ug mag-asawa ka gyud niya. Oo, Tito. Mga asawa ko niya. Dili ko ganahan niya para nimo, Rickson. Unsa? Layla, Tita? anong niya ka pa man sa loan? Ay, nagpaabot ko ni Rexon, tita. Kay iya pa magiklaro si Papa kung mo trabaho bagid mig Sabado. Mao ba? Pero nga anong ganahan ka masang mo trabaho og Sabado? Ano mo lambog sa mo negosyo ni Papa, tita? O nga makataon kog dali sa akong trabaho sa creative department. Oy! Ay, kabayo. Rexon, Gawan sa din mo, Naila. Magpatay mo ka trabaho. Mag-overtime taron, ha? Kaisugod ni mo, Rexon, good. Naunsa man ka? Naunsa ka? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ang imong kaugalingon ang pangutan, kung naunsa ko. Uy, time pa, uy. Para. Kung kagusto man na imong pagtrabaho, ayaw nalang pagtrabaho. Ako nalang mulakaw.
Sus! Kayo ba yan yung kumuton, uy? Rexon, noon sa ka ba? Gusto ka yung masuko si Tito Luisito ni mo ni anang imong batasan? Pero, kuhaan mo, tita? Kumedya na magutong akong pagpamukaw niya, good? Ah, mauna. Mauna na inaani mo sa imong kabuang. Pwes ala, sige. Lakaw na mo. Panarbahon na mo. Rexon, sa may ito trabahoon ron. Ay ko pangutan na. Mita ng utok ni mo. Ikaw may akong teacher. Ngutanang ko nimo. Naon sa bang taong ka, oy? Kadali pa nimo nalimot si mo trabaho na ako. Imo paron, Layla. Nagbahad ka na ako. Makalagot kang libata ka. Ako ninoy makalagot. Ngay kami naguna-una. Gawas pa. Sayang ang oras, oy. Nagtrabaho pa uban na itong mga kauban. Niya kita, payahay ta, kasabado na. Kilas ba yung manulti, eh? Eh ano, seryoso gud ay kuno ka sa imong trabaho? Natural. Libre na guni nga edukasyon. Ako pag-iusikan. Sipsipag gud mo, eh. Di naman ko kinala mo sip-sip ni Papa, oy. Kaya anak ko. Feeling anak ka lang. Wa pa'y resulta sa DNA test. Mas importante ang feeling kay sa resulta. O, ayun na nagkasuya, diha. Ride on to na lang ko sa kong tripping. Nahibaw ba ka? Ka pa, Nga kontrabida na kay kas among kinabuhi ni Venus. nahibaw ba sab ka? Nga mas kontrabida mong duha kay nako. Wa pa ba yak malimos gibuhat si Muyab ha? Yak ngi pakauwawan. May nalanggani kina si Bimbo nga akong superhero. Mas maayo tingali nga kamong duha na lang si Bimbo ang mag-uban kinunay. Ganahan ko na nga ideya ay. Kay buutan si Bimbo, pinangga ko niya. O gipa siya kong girespeto. Sige. Hangyo si Papa hang si Bimbo na lang akong teacher. Karon na ipauli na to ha. Ako sultihan si Papa nga si Bimbo na lang ang mukuha na ako ug mohatod sa bahay. Ayaw. Ako ni mo hangyo ni Tito Luis ito. Kay basin unsa na sa imong isulti niya. Hello, Bimbo! Oy, Layla. Nganong niyaman mo? Sabado man ron. Ano pagkapit-hapit diha? So ko nagtrabaho. Bimbo, sa may buhaton ako ron. Basahan ni Layla. Magkatabang ni mo aron matugkad gyud nimo ang bisyon siya mga amahan. Unsa man ang imong gihatag niya, Bimbo? Ang bisyon sa kumpanya siyang amahan. Kinahanglang may bawo siya sa history sa kumpanya. Ug kung unsa gyud ang mga produkto ning maong kumpanya. Ang tanan gyud ang kinahanglang may bawo ni Layla. Yes! Salamat, Bimbo, ha? Ang hilyog ka nga hug sa langit para nako. Ay, magunsa na lang ka ako kung wa pa ka. Lahi na kining dunay mugiya nato, no? Kaysa wa, di ba? May ilalang ko nimo nga akong agawon, Layla. Siyempre, agawon na galing akong kasulti, kinahanglang doon na gyud hustong pamatasan. Ayaw pag hunahunaan na, Bimbo, eh. Dili ni siya ang tinuod nga anak ni Tito Luis ito. Ha? Nanas ka, ha? Nanas ka ni mo duda-duda, ha? Ay, nako. Manarbaho na lang ta. Magbasa di ko, eh. Pero tepa, anay nga nagbakya. In English man day ni, uy. Di ko kasabot ani, Bimbo. Ay kabalaga, tudloan ti ka. Kung siya ibot ipasabot anang basahon mo. Excuse na, Bimbo. Nanawag si Venus. Bimbo, salamat kay ha. Nga nagkunauna gyud ka sa kung ang makatunan ining kumpanya, ha. Hello, love. May isulti ko nimo. Unsa man na, Venus? Padong ko karon sa lugar diin makaplagin ni Digoy si Layla. Unsa? Mailahan ko na gyud ang gigikanan o kung kinsa gyud na si Layla libat. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!